weather update may tungod sa Tropical Depression Ambo nga mao'y pinakaunang bagyo ning tuiga. Ganin ang alas 10 sa buntag na kani may mutang sa 340 kilometers east to Binatuan, Surigao del Sur. Dunay ikuskon hangin hadto sa sentro nga 55 kilometers per hour ug gustines nga maabot og 70 kilometers per hour. Hinay ang iyang paglihok. Base ng latest forecast track sa Pag-asa, si Ambo mas mapusog pa into tropical storm before mo landfall sa Bicol region area. Ug tungod dinhi posible nga dunay isa nga tropical cyclone wind signal sa Eastern Visayas by Wednesday. Sa Central Visayas, makasinatitag mayong panahon sa musunod nga 24 oras, din panaksa nga na sa pagkamaragumon ng kalangitan, inumanan sa patak-patak ng mga pagulan o panudlo o kilat. Range of temperature sa Central Visayas from 24 to 34 degrees Celsius o may equivalent kaning nga heat index na medyo mataas na 42 degrees Celsius under danger category. Busa ang mga kapuso, stay at home o magsulog og hayahay nga sinina, may kanunay mo inom og daghang tubig. Para sa dugang impormasyon, mahimong mo bisita sa mga social media account sa Pag-asa o official website sa Pag-asa bagong.pagasa.usd.gov.ph. Gikan diri sa butan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, Alkiblat, mayong hapon.